Alright, good morning na tantanan guys. Madong kabuntagan tantanan. So mangupo mi dari sa Papa Gabriel's gulay. Early birds. Mamupo mi daring duha sa Papa Gabriel. Mi, dagka na pa? Handa na ba natag luso? Luso. Uy, aron naku ano man padir basi guwang na na. Guwang na buti. Ha? Ha tanawon. Uy, grabe nga. Dato spikas na pay bunga. Dato. Wa dato? Dala ba? Nagku naman di ada am nagku uy. Ami ano lo ujun. Hinay ka na isin. Nagbay sin sa mundo. Wala da guys baka buok nagku. Tang lilian na tog na bay bunga. Uy, maigo ta. Sinida ka na. Ay, ito, igagmay guys. Si Bebo to ah. Napay ma-harvest na sunod. Ay, mo kubasa dar. Nagano. Ay, kaluyan in taon guys sa kubasa eh. Wow. Maputol ang kuan. Na. Putol? Oh. Parang nag-aaka to guys eh. Pero mga dabong pa na si Jala. Lamig pa na lang ujun. Hindi doon ko puti. Hatod lang ano. Dari Mazulo mabuhi ni imo pipino dari pader. Ya guys, na pipino dari sa Papa Gabriel. Mazulo man tong mabuhi na. Hoy, nanapan may saging dadto. Haso pampuso ito ah. Na guys. Daral gata mananam skilid-kilid nato kay mantay da kang kadutaan. So are tas kakiliran mananam tanam guys no. Ganyan lang ang life. Kapag mamamanok. Mo yang ganahan dari ini kabuntag kay nagili na na imong mamamanok dari magsuroy-suroy ya. Ay. Koy makinulong da na hinat-hinatid nga bahin. Amo man siguro among bahin di ah. Mo ni mga bahin na guys 5 ka buok. Ihatid adtos nagalimas among hinangkan majo. Very good ka ajo. Ihapdan mi dari bahin, yes no. Diba? At least na bahin. Kaya may di pareha datos. Di ba pa dihay mong gipalima og kuan? Diyan to doon wag hapon no. Toto manok. Guys, lagi palima na mo. Hinangkan ba to? Dumaga. Dumaga no. Daya magipalimahang dumaga hantud karon wa gadin taon na pila na katuig mauwaw naman tamo. So na ka magsige mag-ari agatong nig alima. Mauwaw naman tamo suna ba. Na di naman dapat asunahon kay si Zamay ning hanjo nga mo alima si kay aron kuno makaliwat og manok. Makakuan lagi magkamanok. So santud karon guys wa na. Pagtalikod siguro dari sa bayig ihaw siguro to dajo grabe oy batasan. Kuan mo dari. Unsa man na? Regalo nimo. Ha? Regalo. Isa Pagkarodas dila. Isa may mo regalo na. Sure. Nasa kan isang regalo na guys. Magtarong pa. Pag bantay bitan ako na regalo sa Papa Gabriel na guys. Pagka Mother's Day. Duga na mga Mother's Day. Karon pagkakahanaan ng regalo. Pagtarong ba? Ha? Bantay bitaw. Ano man eh? Tundan man di ay. Aw lakatan. Dahil isang regalo ko na guys. Mado na naman eh. Jaga ko kaya mo ko regalo ni mo. Ayan. Bahala ko regalo. Basta kay bawa na kagunsa ka na pinanggas. No? Ito. Ayaw ga. Ayaw pala biga. Alright. Di na guys. Blessings. Gikan sa kaitasaan. Salamat ka do Lord. Basta magkugi gadud ta na gadud tay maani. Kami minijala ujun guys. Butangan o miswa. Umot ka ajo. Sikwa and miswa. Lami ka ajo. Good morning Kuya Kinkinot. Asa man imo? Sulanggam? Ito ko na diyang kushi. Nagpurmang kushi guys ah. Nagkatang-atang si diyang tundan. Kushi. Good morning Kushi. Dah. Uy, imo laging itaga kushi. Di lang mo kanon. Kuya mas kushi guys isa yung panaga. Awa. Aw dyan ang kaon. Dyan pa dahi kong buhuan. Kuyaw. Kubatikin. Yung nagamang Kuya Kintin na to. Ay, very good ka na.
Ano kayo? Amo na ra ba na ipatuli siya guys? Hapit na. Hapit na ni ipatuli. Ha? Matuli. Si Papa ra ko may tuli nimo kin. Baya mangnangka dali guys. O madana ba ni panggi? Itson dyan. Hala oy nagkadudi ay dia guys niliut na sako. Oy. Be? Hala. Hinog na lagi pa. Ngab. Hinog na lagi na humok na. Hala, tanawa simhuta. Mutumot na lagi guys. Basin uko ani, mura ni si jagla ini na yan si ni daut ani na diferensya ni, ha? Na. Humot na jud. Dahil jud mo tuo. Hala guys. Na, hala guys, kaluyan din tao nakagbunga, gamang nangka, gamang lang ipamutos na isa wa maputos na. Mutumot na jud gab. Humot na jud apo isa. Hala, hinog na. Hala, hinog na. Hala, ginuhog ko na. Badbara na. Awa, himuta. Tibak man. Namura, itibak man din. Mandeng nahinog og sadyo. Karang isa kay humok na rin. Nahinog og sadyo guys. Kaya tibakon man di ay. Stilan dolor. Na, badbara la. Tanaw na to. Madyo ba? Ano ito? Hala, oy, napukpuk man di ay sidya. Pukpuk na sidya mo di ay. Maras jang lalapta agi jang kuan. Pukpuk man. Ken. Ada na gamong pinsa guys, grabing dagka ka bunga guys. Na. Wala na sang pinsa guys kani kay wala jay tunek kani ba? Way tunek na jang kuan na. Gagmatoy raman. Hindi raman lagi sa kakiliran na mga ipaniso. Do kabuk ng mungan na. Yapod. And then agad to po nagbungga na pud siya guys to ah. Slujo. Okay ka ajo. Napay man kapajas. Daghan na basig munga nas nangagi nga kuan laman siya nga dagdag. Kadag ka? Tabang ko papa. Ha? Ay ginoo ko. Ay kuan de siya guys. Kanang ay singa na. Kanang wala oy. Takda na. Uy. Takdas pagka tibakan ng isa guys. Ha? Ahap pagkahinuga guys. Ambot ahap ba or ano ba? Baka pagkahindadan sa kuan promi. Ay asus no ko nakiastibak oy. Ginoo ko. Sayang nakitibak ha? Kasi tamis. Tamis na. Sayang na oy. Tamis na ma. Ha? Kasi pagputiin pa na. Agdo. Sige, tanong ko. Puti man. Sayang laman. Sana, humbaan. O, tanan na naman ko no, guys. Kari, dabong pa man eh. Sayang nga, oy. Upod. Mo lagi, mukalit lang magpangakuan. Ha? Sa una, pod. Mo dyan sakit na ninang kaa, guys. Mukalit ko pa nga. Das primero, kaya lami ato. Nakandagkaan na kamis pa dyan. Yes, no? Hot man. Baon na laman eh. Ay, naku, sayang kaayo. Sayang, guys. Di na ito makaon. Dabong man di ay. Utanan na naman to. Sabi kong nahilo na kay lami to kanon ba? Dabong pa siya. So, kato siguro mga manghud. Basig mo ito yung mga hinog o dito mga daot. Gitibak man di ay, mo day to. May kabantay, das pagputos na mo. Gaandam sa ko guys, kay mo abdur ako. Nung taod. Ilia my loves, good morning. Mapay pagmata sa anak baji. Good morning my palangging. Good morning. My little Kimi. Good morning. Good morning. Ma. Oh. Tanaw sa kuya, naingan siya, isukan siya. Tanaw sa? Cellphone, naingan siya, isukan. Panudlay na larang ko pa agang bibili taw Kimi. Ang saan mo? Kamo duty na mother ato na ko ni Bebe Jalton bantay ron. Dal po kong hapon uli ha. Okay? Masuot ka po ng name ha. Okay? I love you. Kaya na mas kaya kinkinot kaya manoy klase sila magkadawa nimo. Ha? Kasi tulungan ha. Okay? Kanang gabiin na matitalapad. O gabi kita nang po'y magtapad, kita nang po'y magtabi, kita nang po'y magbanding ha. Okay? Abot mo buntag dahil.
Diyos, luyas ang anak ko. Gabi ko no kami ko no. Ako. Gilaman di. Narbita po kus dee. Okay. Bakit na ba ni mo school ni hang dalaging gamay ko guys. Happy kami school ni ahong anak ko gwapa. Makatugan nga hapon wala lagi kung kabaho. Ginsa, ako? Ug Domingo may sud si mama so natay banding sa kaadlaw. Nara ka mahimos na ko, moto na ko ha. Ha? Si Amir. Guys, mag-andam na ko guys kay mga to na pagkorong tataad. Hatag ko nila kimi-kimi. Ito na ko, bye-bye. Kuya, banta sa imong huda. Amping. Love you. Ang amig maso guys ya. Di mo ni? Kaya may babangan ni yung korong kuhan. Nagpisin ko sa kataw. Babangan. Dapat ito mag-iras sa kusina. Magani mo? Yata di pa pag-April ato puti. Okay guys, sige gamitin. Mas pa pag-April. Dapat order na po kami guys ya. Tap and powder. Guys, mga anta ni Jog Pipino. Ibutangan ni 8 o'clock. Si Purami nagkuhan na ni. Prepare. Tug ako. Kaan na lamang ko. Napatog man kong bibi. Bibi. Tog na mga alaga. Iton-iton niya. May snack sa siya. Be. Ang snack ta niya, Jo. Labang natog si bibi diya. Pipino nga gibutangan og 8 o'clock. Orange 8 o'clock. Lami man siya guys. Ganahan ko yung gani. Pero lami ka dito untang kilawon ra. Ngaway panagul sa gul. No? Yung kamis papagabal nga magilaw kaya mag-ibutang kay suka man butangan magpaminta lami nja di apoy avocado ada ani pangazuon yung liso kay hang itanom yan tanin jo avocado so mo na gitawag guys og halo-halo halo-halong pagkain ito avocado and pepino nganta Antag pipino. Batang 8 o'clock. Yun. Yummy. Guys. Bukan suka pagedped. Napod na. Napod. Halo-halo na ganda ng ikaan ha guys. Ba? Tatang-tang liso. Ang galoon kaya itanong. Nga naman may mga prutas-prutas tos kapiliran. So ito na pong dugangan ng avocado. Kaya masaya mo mudag kag maadyo ni isang punuan dani. Is na. Nga may sisagad kaya dala opaken. Dala lang tangan ng pakpak. Nga butang nga ni guys. Ganahan ako ingan maglanlan. Pag ganun yung mga bata ang kauban magkangingani ilang pabutang nga gatas. Meron pa na dyan butang nga gatas. Nalabi nagnay ice. Lami awi. Mas lami dyan ingani. Maglanlan. Rahoy isagol-sagol ba. Yan. Yan. Yummy. Yan guys. Lami upakin na eh. Sih, benih meh. Oh. Mantap. Hindi bitaw ng kamot kaya ko panghunaw. Ito sila kamay. Yummy. Kanya labo na tubo mga alaga iya. Tuwa mo yung bata.
pwede maglaag kay init pa man uy. Init pa man good. Init pas gawas, di kami pwede maglakaw. Na oh, init pa kaadyo oh. Now ha, harap pang bekaras init. Di pwede lagi. Hindi pwede tayo maglaag kay init pa kaadyo. Bawal pa, bawal. Masipunon ka. Yes. Ganina rin tao na siya. Bawal sa kagikan pagagi hangat. Bakit sa kadaan? Oo, bakit sa mga batang nagbihib ganihara yung tao ni Way. Kuan guys na. Excited mo na sa mulakaw. Excited sa mula agni. Kaso, init pa man. Katugod. Bihib ka ajo. Tulog na bibi. Tulog na mga bibi. Iton. Sige ko kabihib man taon. Ay, good. Matulog nag-among batang gamay. Itun-tun-tun-tun. Sige, wala mong sungaw. Dera. Tan-tan-tan. Susunod among batang gamay. Huwag na patakita, be. Huwag among batang gamay, eh. Ngisi-ngisi. Hindi pa yun na niya sige kagwa. Tama-tama na oh. Inauwaw ko yun, inauwaw ko. Kasi? Kaya ligo na ka. Hindi ba yan? Ano man katawad ang TV? Ano katawad ang TV man, be. Masuk ka ng pabilis, Inday. Imong ton ay sino ko ala ton bye uli na yaya uwa na patakita ha ay sino uwa na patakita ha ay yan buon ako nakahawiran ton buon na hawiran agamang batang kala ton ban ka ton Tudot man. ano yun siya saglamay ka patubo na yan na basta sadakon Tagab. Tubo. Tijan na. Bye-bye, Iton. Bye-bye. Bye-bye, Iton. Bye-bye. Hilak man si Jagang inang bye-bye. Tanak ko. Banta. Ban. Bye-bye, tonton. Bye-bye, kala tonton. Kasabot ako sa imong sitwasyon. Ganina kay gaminghi man. Bye-bye, baby. Bye-bye. Bye, yaya. Bye-bye. Wala ka nakatuod na masang kamot. Tanak ko. Bye, ya. Thank Bye-bye. you. See you tomorrow. Buona pod. Sige, muli na po ni. Kahapon na. Ano na may ton? Ano na may floor? Naglamok. Uli na ko guys. Di na mas papagabril. Kuha na ko dia. Kasi ati kim yat ang huwat po to na.